Ang taong anaa sa kawadon o galisdanan, buhaton na lang ang tanan, aron lamang mabatunan ang mga panginahanglan o mahawas gikan sa kalisod. O ang uban nga nagbuhat og dili maayo, biay-biayan o yamiran sa iyang isig katao. Apan basta wa lay gipasakitan o giperwisyo, wa gikaso. Itago lang ko sa pangalang Amanda. Dili na ako tinuod gapangan o itago na usab ang lugar ga akong gipuy-an. Kaya dunay pagkasensitibo ni ining akong kasinatian nga i-share nganha ninyo. Kuya, tinuod gyud ang giingon nga ang taong dunay pangandoy sa kinabuhi, buhaton gyud ang tanan nga mga pamaagi, matagaan lang o katumanan. Og aron nga inyong masabtan ang tanan, igon ini ang sinugdanan sa istorya sa akong kinabuhi. Uy, girl. Murag, na si Amanda murag, masulubon ka ayog na mo. Tawagan agad kay, sa tawaga. Dili, at kita ato ng aton. Sige. Uy, Amanda, ano sa mo ka, uy? Ay, naproblema lagi ko, uy. Kay te exam na baya. Wa pa man si tatay makapadala. Bishiwa. Ay, pagsalig pa man di kasi alam na dis bitaw ang problema. Murag Kwarta gyud. Kwarta. Nakoy offer sa imo, girl. Ha? Gusto ka makakwarta? Amanda, naami sulbad sa imong problema. Ano na, dili na ka maglisod sa imong pagpangitag kwarta, girl. Correct. Usa pa diha, girl. Di na pud maglisod ang imong ginikanan mangitag kwarta. Di ba, Bishwa? Yes, nami offer sa imo. Saman, game ka, girl. Pero, unsa man pud na nga racket ang inyong buti pasabot. Ay, kanagong kuan, tugsing. Ano ka na? Unsa tugsing, uy. Pasab the girl. Inasingkijud ko anak ba? Kuan, chug sabot ka ana. Mao din na buti pasabot. Oo. Ay, bahala. Saman, game ka? Dili lang siguro ko magpaabot lang siguro kung nanay o tatay o magpadala sila, uy. Nah, magmahay jud ka, makakwarta na kay sobra. Amanda. Dali na kayo ang kwarta ani. Yes, girl. Sige na, go na. Maupo na yung pangita, Michelle. Dugay na kung sulodaan ni Amanda, uy. Ama ba? Sige na. Si Beshiwak to ang nagkuan sa kuani. Murag, ikaw, sing kailangan po di mo ni nga trabaho. Dali rapod kaayo. Sige na dayon. Ang gabi eh. Kabununta ka. Ay, saman. ako sang hunahunaon ha. Booking na tika. Dili sa, uy, mo ingon sa ko. Awa na, na-booking na. Na-booking na. Tuniya. Imo na po nang girecruit ay. Awa na, na-booking na, oy. Na-booking na ay nagbalibad. Naod sa baka oy, gikompetensyahan gid ko nimo. Anam paunahin na naman na. Paunahin na girl oy nasa baka. Ay da. Sige na. Ito na to, eh. Ito na ta. Sige na, kay klase na po ay, tamo girl. iyon. Ay sa girl, tabangan na to girl kay Tirmiro na may luod anak girl. Oy. Ikaw, Amanda. Na. Wala ka, Amanda. Nga naman. So good sakit. Naglibog na dyan. Butangan na nag-oil. Diha na mo, oy. Bahala na. Mo ingon na ko ninyo. Ikaw good yut, oy. Basta kung mausap imong una-huna, sampita lang mi kay. Tawagan, Anda man pud mi umulagin. Sige na, bato na mi kay magklase. May klase pa na mo. Oh, bagay inday. Uy. Wa baboy na limtan. Uy, Amanda. Mana na ba ako bayad sa kong party sa boarding house? Imo na lang ang kulang. Oh. Pero, Amanda. Sir, kuya, wa para ba makapadala si nanay? Oy. 1 week na ang nakalabay sa due date. Pero, basin siguro og mapun o karong hapon, nalangan lang ang padala ni tatay o ni nanay. Sige. Siguro ay consider ta kakaron. Pero kung mulapas na ganinig duha ka semana, pangita na lang kabalhinan nimo. Paniguroon na ako, kuya. Bayad, Amanda. Kay, wala po kayo makauban ani diri. Lagi, pero pikado jud ko ron sa kwarta ba?
Nga nawa po si nanay si tatay, uy. Nadugay man sila pagpadala na ako. Nga na ba na silang mama nga napikihan magpadala? Boarding house karon, exam na po sunod adlaw. Mas maayo pa siguro nga tawago na ako sila si nanay si tatay. Ang sa kahinungdan nga, di man ni sila ingon ini. Hello? Amanda? Hello, tay. Oh, Nanawag lagi ko tay kay exam na raman na mo sa sunod adlaw niya. Ang boarding house tay, nag-warning na to ang landlord nga. Kung di kuno ko makabayad, mangita na lang kuno ko glain. nak. Pasensya na kaayo. Na hospital magud si mama nimo. Ha? Aga bugi padaon ta gana nimo nagamit. Kay tungod sa kadaghan sa bagresita. Pero, kumusta man si nanay tay? Okay lang magkahintang ni nanay? Ayaw lang kabalaga. Okay na siya. Mugawasay na gani og mag-adlawa pero ang problema lagi kanang imong ka. Balay ronon diha sa eskwelahan. Tay. Saod ga. Nurse, mag-iimong gikuha. Uy, kakamahal. Tay, ayaw lang makabalaka, tay. Mangita lang ko dali pamaagi, tay nga. Masulbat ning tanan, tay. Basta, importante nga, si nanay, tay, matambalan. O sige anak, pasensya na gyud ha. Pasensya gyud kaayo. Saod ga. Pobre ra man imo ginikanan. Pading kamot na laguna sa diha ha. Pading kamot Oh, na lang. tay. Basta, tay, pag-amping mo, tay. Gimingaw na ko ninyo, tay. Uy, yun. Ay. Saan? Ako'y customer niya. Naa, ay kabalaka ng adaghan. Kana gyud Gorabels. Daghay nagpabuking sa ako karon. Naasa man? Mga 1 million. Ay! 1 million kalaki. Ay! Ako na bahala unya ana. Pag ganahon aron na, dako ang lapad, dako ang lafa. Ay! Girl. Oh, Pwede ba Amanda. maka-insert ninyo? Oy, Amanda. Yes, Amanda. Unsa man? Unsa man? Nakadesisyon na? Ha? Sulayan lang siguro na ako kay Uy! Kini! pikado manggid ko ba? Beshi, Kana. wow. Masa man na naka-experience aning mga ani wa pa? Ha? Simba ko ka din ha, uy. Yuts, wa pa in town, uy. Aday, ka-expensive ba di ani ni Amanda? Virgin Island kaayo, Beshi, wow. Bago pang ipo. Oh. Kalain niyo mag-snaltihan, uy. Wa jud ko na. Asa man, sugod na kaunya? Ha? Sugod na kaunya, uy. Unya dayon? Sindugay, unya dayon. I-booking na tiga ha. I-send ako yung picture sa customer. Bishiwap, dito lang siya sa kanang kuan. Marag, bigyan na lang sa muna. Sige, dito sa mga first timer po or sa mga barako. Ay! Si Bishiwap, ka bahala si mo, Amanda. Ako na bahala sa Ikaw imo. magmahay. Sige ha. Unya, ha? Magpaabot ko. Unya. Tawag lang. Tawagin lang ko niya. Sige, mutawag ra ko. Hoy girl, Amanda, nana ta. Muna ning hotel, nana siya da sa sulod, nagulat. Ha? Mahadlok man ko, uy. Tara na, ako nang tuktukon ha. Muna ni kaning room. Hala. Nahadlok Sir? na kita, ay. Sir. Ablila! Oh, sir, masulod na ko ha. Sir, naaram yung order. Love us pa jud kaayo ni sir. Wow. Swerte kay ka kung pinakauna. Wa di ko masayop. Oga. Di ara ay.
Oy, Dirang tip nimo. ay, dumagi kay Virgin Baya na dumagi. Ikaw ba yung pinaka-una? Stilahan ni Bayuta. Dumagi na. Kulang rated na. 50 bayad dugang na. 50. Pamasahe pa uli nimo. Sige, Amanda, ikaw na yung bahala niya. Mulakaw na ka, yots? Mula ko na ko. Uy, lisod po kita tulo dira. Mato na ko. Bye. Oh. Amanda? Amanda agi magpagahan. So, Si sir. Ako si Amanda. tinuod ba ga wa ka pa kaagi ini? Ha? Simba ko in taon, sir. Uy, karon lang gid ni sir kay aktual ni sir. Dili gid ko ing ani nga pagkababae, sir, ha? Sige, Pero sige. kay nanginahanglan manggod ko tungod kay estudyante manggod ko, sir. Pagkanindot gid mo. Sige. Pag-shower na kay musunod ko. Ha? Musyawer ko? Ooy. Adto na dito. Kay sugda na nato ang biyahe. Ha? Dalon ta kas langit. Sir, mangga sir. Gusto ka sir? Labas pa jud kaayo ni sir. Napay tago. Bayot, Ah. unsa ba na manggaha? Ay, presko Kadang pa na. jud kaayo. Bago pa. Bagong pupo o Bago pang pupo jud bagong na. ligo? Pareho. Pero pwede ni siya maligo kaduha. Pila? Pila may offer niyo, sir? Isa ka libo. Dumagi. Kay virgin pa. Kaduha pa ka, di ay. Sige. Sige na. 5,000. Gamay. Dumagi gamay. 6,000. Sige. Okay pa tawagan ka? mo na. Okay. Saman, mag-book na. Ako na tawagan? Oh, i-text na ko ang... Be, unsay number sa imong room? Kaya ako nang i-text sa kang girl. Di ay. Basta ha, Sige, maayo thank ba ka you. na? Paabot lang ha. Maayo ba ka na siya? Ayos nang maayuhan. Di ka magmahay. Sige. Basta pag-una ko dito ha. Okay, sige. Tawagan sa anak ko. Hello? Amanda, na kay customer. Karon dayon. Gwapo to. Mao ba? Di ka magmahay kay gwapo pod. Lamig lawas. Ay, mao. Okay kayo, di ay. I-text na ako ang number sa room ha. Ato rin dito pagdali kay naghulat na. Sige. Salamat kayo, Yots, ha? Okay, sige. Ay, salamat kaayo sa imong pa-shopping nga libre, Amanda. Ay, kana raman di ay, uy. Abi na ko, Sheila, kung unsa imong pasalamatan nako. Siyempre, Amanda, kadagan ba ni mo kwarta? Asa man nagikan? Siyempre, kay naman ko'y sideline. Eh? Unsa pud ni nga kuan basing pwede pug ko mo apil ana ba kay ay Di, secret lang akong kuan, uy. Ako ang sideline. Masin og delikado manggod ni, pero ayun nag-apil ini, uy, Sheila. aw sige Amanda, pero salamat kay mo si mong pa-shopping ha. Oo, uy. Gusto pa Tama, usab ka. ka ni. Dungagan pa nato na. Sige Amanda, tara, tuta mga unta dito Sige, Imo? tana. Oo. Sige. Hello, Amanda. Hello, Tay. Amanda, pasensya na. Wa, pagid may kapadani mo ron, gumikan kay... Doon na may bintinhan sigud si mama ni mo. Ay, nalang ko problema ha, diri, Tay. Ako'y mapadala din ha, Tay, para sa tambal ni nanay. Asa ka magkwarta? Nagrakit-rakit lang ko din, Tay. Ay, alam mo ka ba lang ka, Tay? Kay, doon na lang ko'y trabaho diri sa akong giskwelahan. Nadarbaho ka di ay kaluoy ba ni mo, anak? Tay, ay nanagunahuna Tay. Ang importante, Tay, nga mabuhi ta, Tay, o maluha si nanay. Ati. Nang manghod ni mo ay. Si Tricia. Sige daw, Tay. Ihata daw ni Tricia. Giminga na po ko Istoryaha in town, kaluoy po anong bataa. Hello, te. Ay, Tricia, kumusta na ka?
Kumusta naman po ka? Kabalo ka? Na, kaundang nagod kong eskwela kay nagod tayo kwarta. Ang buti pasabot nga. Ni undang nagid ka, wala kagid na eskwela. Oo, ti. Wala naman tayo mabuhat. Sige lang ha. Mapadala ko ni mo og kwarta din ha, Tricia. Basin sa sunod tuig maka-eskwela ka na. Ay, as in, ti? O lagi, ayaw ka pala ka kay tabangan ta mo diha. Salamat, ti. O sige ha, basta si nanay ha. Oo, ti. At Ako ibanan ninyo bahala, si nanay. ti. Oo, ti. Ako bahala. Amanda, oh. Hala. One time, big time, kada ko ini, uy. Kwartahan imuhang kuan karon kay hapon. Mao ba? Ay, Mm-mm. okay, di ay kaayo ni. Hapon na, gamay, pero sige lang, kwartahan na. Ikaw na'y paiguan na, ha? Sure. Tarungon nimo. Ay, unsa pa? Para balik-balikan ka. Ay, uy nga na, kita, uy, ang teknik. Aram mo balik-balik na ako, uy, naunsa ka man. Sige. Ato na dito ka, kaya nagulat na to. Sige ha. Bye. Pagkalindot. Ganahan ko rin mo, Amanda. Maubaya so to? Unsa to? Di ko pisot, oy. Diba? Yasato aga kong pangalan. Ay, sorry ha. Sato, sorry ka ayo ha. Pasensya na ka nga nasa'yo po sa pangalan ninyo. Bisod man gud kayo basahon ning Japanese words. Sugod ka ron. Dili ka na mo dawat o customer, ha? Ha? Gusto ko nga, ako lang ang himuon nimong regular. Gusto kong palauman pa nato aga itong himo ka ron. Pero Sato, daghan ko obligasyon. Nag-eskwela pa ko og napa ako mga ginikanan. Dili pwede nga. Maundan ko din akong trabaho. Ayaw ka bala ka. Kaya doon kay allowance matag simana nga 10,000. Pero, mag-live-in ta. Ako'y bahala sa pag-inahanglan sa ibang pag-eskwela. Hasta sa akong mga ginikanan. Kung maayo ang ibang pagdaan ako, posibleng maapil ang ibang mga ginikanan. Mao ba? Musugot ka ba sa kong offer? Huna-hunaon ko pa ka na Sato. Pero, gano'n ko na-unaon ko mali mo. Di ay pauna ng 10,000, oh. Para nihining si Manahang ibang allowance. Sige. Dawatan ako ni pero... Sa laktod ka pag-istorya, karong pag-uli nato, dito na ta sa atong apartment. Doon ay nanuktok. Food service. Ma'am, sir. Nana inyong order. Sato. Kadaghan ini. Siyempre, di ka po ita. Kinahanglan nga, magbusog ta. Salamat kaayo, ma'am, ha? Sige, ma'am, sir. Ato sa ako. Sige, sa pa atong hiulat. Kao ta. Kadaghan ini, Sato. Dili nato ni mahurot. Ay, atong ibalot. Kaya mag-enjoy pa ta. Ha? Mag-enjoy pa ta magkaon. Hi, Day! Ay, beshi, wap, Amanda. Amanda, Uy, ako ba sa apartment? Uy, di basta-basta. Naka-jackpot, Nakabingwit ko, Lingkod mo, sa mga juice o soft drinks? Grabe Sa lang, Amanda, naman uy, sa gabi diha. big time, nagit ka karon ba? Salamat kaanin yung duha. Okay. Kung dili tungod din yung duha, dili ko makabingwit ni Sato. See? Walang Ging nandito ka problema, na mo. Amanda. Uy, walang Awa, problema. karon. Kadali lang ha, kay na ako ihatag sa inyo ha. Uy, sana, Amanda. Okay ni, Michelle, para ni mo ni.
Salamat kaayo, Amanda. Oy, ipasa og pila na. Grabe ka bagaan ni, oy! Imo pod ni girl. Abi na ako gikalimitan ako nimo. Buutan kayo ang atong Amanda. Grabe, uy, buutan ako ayo. Ay! Kumusta naman? Ay, siyempre, mura na dyan ko, di ay kurtahan mo. Diba, ingon biya ko sa imuha nga lami kayo ang paminaw. Siyempre, Sugod lang basta, ang isod. baayo imong pagdala, naagim madawat nga rewards. Ay! Unsa man, sige na. ikaw na to ni atong nadawat? Bisyo Tara. Sige, Tara, kamay Amanda. mag-ina. Tara, mga ano ta? Sige ha, ako'y taya. Okay. Okay. Kuya Ricky, gati Gina, wagid ko naglisod ito baga panahon na. O gani, kada bulan gid ko nakapadangan to sa kubaga gidikanan. Although, natingala sila. Pero kaya nga kung gisulti gadto nila, nanarbaho ko sa usa ka fast food chain, bagabi o eskwela sa adlaw. O gapila na may istorya, pagligid pas baga panahon, binaagi sa hapon, gadakigaipon ako. Nakagraduar gid ko sa konkursong nurse. O gabi ni mo ni ato baga panahon na Kuya Rick. Mismong si Papa ang mipaso uban ako atol sa kong graduation. Gabi hilak pa sa kong atubangan gumikan kay wa ni Adam ha. Gataliwala nga wa na sila magkasuporta, nakahuman gid ko sa akong pagtuon. Og pila ra ba istorya uban sa kong graduation. Igo ini ang nahitabo. Iya sa to. Uma naman dyan ko og eskwela. Pwede siguro nga manarbaho na ko. Dili pwede. Di ko busugot kay manarbaho ka. Pero magunsa man ko din sa bahay. Kahibaw baya ka nga. Naapay akong mga ginikanan nga. Ako ang suportahan. Gipasagdan ba na ako agi bumang gidikanan? Wala, di ba? Ang gusto na ko. Gabag pagkasalta. Tinuod ba kiniya sa to? Pakaslan ko ikaw. Pakaslan ko nimo. Bisag asa ka simbahan nga gusto ni mo. Gubikan kay dalipay ko. Nga nakagraduar ka na og nahigugma ko ni mo. Iya sa to. Tinuod ba kini imong gisulti? Murag di ko makatuong. Ang sama na ako imo kong pakaslan. Kaya nga no, Bisan kong nahibaw na ka sa akong kagahapon. di ko igsapayan kung sa kagklase sa pagkatao. Kapag kababae. Ang gugma maoy nian ako ron. Iya sa to. O gabi ni mo nga nung di ko gusto kabanarbaho ka. Gusto ko ikaw ang mag-manage sa birthing clinic akong negosyo dito sa Kaulohan. Ang buti mo ipasabot nga. Dunan ako'y trabaho nga imong giandam. Oo. Samtang third year college ka pa, doon ako'y gimuntar ka negosyo dito sa Manila. Iya sa to. Salamat kayo, iya sa to. O ikaw ang gihatag na ko sa Diyos. Salamat nga ni abot ka sa akong kinabuhi. Salamat kayo. Pagkakaroon, ni magkaingon ko nga, lahi ra gyud akong pamuyo kung itandi sa uban. Gumikan kay nag-manage man ko sa usa sa mga negosyo namo sa kumbana. O ang ako mga ginikanan, wala po'y problema. Kay kung sa pinansyal kanunay na ako silang gitagaan o ako pang napabalayan. Kuya Rick, sa nahitabo sa ko kinabuhi, bisag unsa gabaga pamaagi, ang importante gabaga graduar. Maugi angay ang buhato. Pero sa akong gihimo, ipagbaligya sa kong unod, dili pod angay nga sundogon sa uban. Kay kung doon na pay lain nga mga pamaagi, nga dili sama sa kong gihimo, maokad to, aga unahan. Kuya palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan og laban ng buhay. Og salamat sa paghatag kinabuhi ni akong kaagi. Medyo bagtatampo. Amanda.